Hello mga kapatid. Salamat kayo niningtak na sa kahaponon. Ug sa ngalan sa atong bugtong ug buhi nga Dios nga si Ginoong Hesukristo ug sa Dios nga labing gamhanan magbubuhat sa tanang mabutang, aniya ako karon magadala na usab og bag-ong tema o bag-ong pagtulunan alang sa mga kabatan-onan. May daghan kaayo nga nangutana manggod kanako kaganina. Kabahin aning uyab-uyab. Kung unsa jud kuno ang ilahang klase nga tao nga ilang uyabon o ilang ika-date. So, karon ang Biblia mo atong basihan mga igsuon. Mabasa na nato og unsang klase nga usa ka pamanhunon o uyabonon nga pwede nato nga pagadawaton sa ato ang pagkinabuhi. Mabasa nato sa 2 Timoteo Kapitulo 2, versikulo 22, nagaingon, likay ang kailibgon sa pagkabatanon, o tinguhaa ang pagkamatarong, pagtuo, gugma, o pakigdait, uban ni adtong maputli og kasing-kasing nga nagsampit sa Ginoo. Unsa day ang una mga igsoon, unsang klase nga tao kinahanglan putli og kasing-kasing nga nagsangpit sa Ginoo. Sa to pa dili nimo maadto dito sa bulangan. Dili na nimo makit-an dito sa piryahan. Kung dili makit-an nimo ang tinuod nga imong ika-date, ikakuyog diha sa imong simbahan. Parehas ako agong asawa. Dito nako nakaila sa simbahan igsuon. Mao kana. Sunod. Kuan dili maayo nga makig uyab-uyab ka sa wala na higugma sa Ginoo. Mao kana igsuon. Mabasa na nato sa 2 Korinto Kapitulo 6 versikulo 14 ngadto gayud sa 15. 2 Korinto Kapitulo 6 versikulo 14 ngadto sa 15. Itong basahon igsoon. Ayaw kamo pakighiusa sa mga dili magtutuo. Na dili ta makighiusa sa mga dili magtutuo. Magkahiusa bagod ang matarong ug ang dautan. Mao nay pangutana. Dili jud pwede magkahiusa na siya ang dautan og matarong. Unsaon man pagkatipon sa kahayag ug sa kangitngit. Magkauyon ba si Kristo og si Satanas? Muna, lahi si Kristo ang atong Dios, atong Ginoo, ug lahi pod si Satanas. Asa man magkauyon ang magtutuo ug dili magtutuo. Diha na. Ang magtutuo o dili magtutuo, dili gina magkauyon. Dili na magkakuyog mga igsuon. Mao kana nga kung maguyab-uyab ka, dili maayo nga kuan dili maayo nga ang usa ka manag-uyab, dili gyud sila mahigugma sa Dios. Kinahanglan mahigugma gyud sila sa Dios. Isa pa ni ana igsuon, kaning giingon sa gitambag sa balaang kasulatan. Ayaw pakig uyab-uyab ngadto sa usa ka tawo nga moingon siya nga ako Kristohanon ko. Ako nagtuo ko sa Ginoo. Ako nag-alagad ko sa Ginoo. Pero wala nagkinabuhi diha sa maong pagkinabuhi. Dili pod kana siya maayo mga igsuon. So, mabasa na nato sa 1 Korinto Kapitulo 5 versikulo 11. 1 Korinto, Kapitulo 5, versikulo 11. Yung siya. Ang buot kong ipasabot, mao nga dili kamo magkighugoy-hugoy sa usa ka tawo nga nag-angkon nga siya Kristohanon. Dili ta makiglambigit, dili ta makigkuyog, dili ta makiguyab-uyab, dili ta magkuha og pamanhunon o pangasaonon nga kunuhay nagpaka-Kristohanon o Kristohanon siya, pero nagpaka-Kristohanon lamang. Apan nakighilawas, nakighilawas,
mo biktima hakog. Hakog nang sobra kay ka siluso o nagsimbag mga Diyos-Diyos o katong mga naapaghapon sa mga simba o kahoy. Tigbutang-butang. O bisan pag walay sala ang uyab, tuwa. Gibutang-butangan aron kuan niya, manipulate iyang madala. Sunod, o palahubog, bantayan niya gihapon nang sobra ka kanang muinom. Grabe mo inom nga magmaoy. Muna dili na siya pwede nga imong ikakuyog. Malapason sa balaod. O bisan na sayod na nga dili pwede buhaton ang kuan kay naay balaod nga naay balaod. Ay giadto gihapon. Munang dili na siya pwede igsuon. Likay ang bisan unsang pakigsalo sa maong tao. So makiglambigit, makikuyog, dili pwede ni ana igsuon. Kay maapil ka. Ayaw gyud pakig uyab-uyab, pakig-date nga sa mga nagpaka Kristohanon lamang. Nagpakaaron ingnon lamang. Sunod, nagtambag pod ang balaang kasulatan nga kadtong bad ang iyang temper, usahay maayo, usahay dili tarong og hunahuna pagkatiud-tiud nasuko na unsay nahimo. Mabasa na nato sa Proverbio kapitulo 22 or panultihon kapitulo 22 versikulo 24. Panultihon 22:24. Nag-ingon mga igsoon, ayaw pagpakighigala sa mga tao nga init og ulo og daling masuko. Tingali unyag makakaton ka sa ilang batasan ug dili ka na makabiya niini. So bantayanan dai na mga igsuon. Makighigala gani ka, dili pwede nga kanang makighigala ka nga dili nimo gipili. Kinahanglan una ayaw pakighigala sa mga tao nga init og ulo, kanang dali kay masuko. Og daling masuko. Muna siya. Kay tingali niya og maapil mas kuan hinoon ka, takdan hinoon ka. Kay kabantay mo ana mga igsoon, nakabantay mo anang na ang usa ka kamatis nga kun makakuyog og lata, mabutangan og lata, halos malata ang tanan. So delikado ka na mga igsoon. Dili na maayo nato buhaton mga igsoon. Dayon, unsa pa ang gikinahanglan natong likayan sa mga mag-uyab-uyab? Likayan nato mga kaigsuonan kanang tapulan. Tapulan mga igsoon. Likayan na nato kanang mga Kristohanon nga tapulan. Mabasa na nato sa 2 Tesalonica kapitulo 3 versikulo 6. 2 Tesalonica kapitulo 3 versikulo 6. Nagaingon, mga igsuon, sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, pahilayo kamo sa tanang kaigsuonan nga nagtinapulan na likayan palayo og wala magtuman sa gipanghimangno kanila na sa kuan likayanan gina nato mga igsuon. So unsa day mga kaigsuonan ang ginaingon sa balaang kasulatan? Kinahanglan dili ta makig-uyab-uyab, makisalamuha o mukuyog o makiglambigit sa mga tapulan nga mga Kristohanon. Ang gitambag, stay away from any Christian who spends his days in laziness. Nang tinapulan ba? Kuan, dili mo simba, dili mo trabaho, ug sugoon. Daghan kayo nga mga pamaagi nga kining mga tawhana ilahalang gisamantala ang pag-alagad o ang ilahang pagkatao ngadto sa ilaha. Pag makita nimo nga naay nga tapulan siya, busa likay siya, maangin ka ana igsuon, maangin ka sa iyahang dili maayo. Ug bantayan po nato, nayuban nga mga gwapa pud kayo, mga gwapo kayo, nindot kayo og mga kuan, labi na mga istorya, labi na mga nguan siya, kining niyang manamit. Apan igsuon, ang i-count nato ang iyang batasan.
ang batasan. Mabasa na nato sa 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 4. Nag-ingon, hinunua, tinguhaa ang katahom nga nagagikan sa sulod ninyo. Katahom nga walay paglubad, nga mao ang malumo og matamis nga kinaiya, nga bililhon kaayo sa atubangan sa Dios. So, unsa di ay mga igsoon, unsa di ay gikinahanglan kaayo? Kinahanglan ang inner beauty. Kinahanglan makount yun na niya in most of it. Kinahanglan gina siya. Unsa di ay ni matamis, no? Unsa giingon niya? Katahom nga walay paglubad og ang malumo og matamis nga kinaiya, nga bililhon kaayo sa atubangan sa Dios. Malumo og matamis kanang tag malumo, istoryahon nimo, mo dawat, mo kuan sa imuha, mo accept sa imuha. Dayon, mayon taog matamis, nindot ko gyud siya gyud nato paminawon. Sunod mga igsoon, kung mag-uyab-uyab ta, kinahanglan kung naatay uyab, kung manguyab ta, kinahanglan maayo og batasan, maayo og kinaiya. Magunsa man og kining dili maayo og kinaiya. Mabasa na nato sa Roma kapitulo 15 bersikulo 5 ngadto sa 6. Nagaingon, ug hinaot nga unta ang Dios nga tinubdan sa pailob ug kadasig maghiusa sa inyong mga hunahuna pinaagi sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo Hesus, aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. So, unsa di ay kinahanglan mga kaigsuonan nga naatay kanang kabaluta makapasensya, makapailob o makadasig sa panaghiusa ni ana mga igsuon. Kinahanglan ginang patience, steadiness, kanang mapailubon, o ilabi na nga kabalo pud mo encourage nga magtinabangay. Mao na siya, isa po na siya. Kay kung dili mamutabang ang isa ka partner, sugod na gani nga dili na mutabang, dili na ginamutabang. Hangtod ka mamatay sa kuyog nimo niya, dili gina siya mutabang nga igsuon. Unsa pa? Kinahanglan kung mangita ka og partner o mahimong uyab nimo, kinahanglan mo encourage nimo og mo suporta. Ato nang mabasa mga igsuon sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 2. Pilipos 2:1 ngadto sa 2. Nakapalig-on ba kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo? Gilipay ba kamo sa iya nga gugma? May pakighiusa ba kamo sa espiritu? May gugma ba kamo og kaluoy sa usag-usa? Kun mao kana, awhagon ko kamo nga lipayon ako ninyo sa hingpit pinaagi sa pagbaton sa samang katuyuan ug hunahuna ug sa samang gugma. So unsa day mga igsoon, kung makig-date o makauyab ta, makapamili tag pamanuno, kinahanglan gid ay siya nga kabalo mo encourage sa imuha nga sige kuno na to ni, buhaton na to ning maayo. Dili lang kay pabayaan ka unsa imuhang mga kuan dia, dagko na bitaw ta nag-abot. Dili na siya pwede mga igsuon. O kinahanglan ang imong mahimong uyab suportado nimo. Kinahanglan supportive gyud siya. Naay gitawag nato og simpatiya. Sympathetic mga igsuon. Siya. Na kinahanglan lig-on ang atong kinabuhi diha sa Ginoo. Lipayon usab niya sa gugma, makighiusa diha sa espiritu, manimba kuyog, ug naay gugma og kaluoy sa usag-usa.
Mao gina ang pinaka-importante, mao lamang kana sa pagkakaroon maigsoon ug aduna pati kitay ipadayon ani nga video. Ipadayon nato sa sunod nga higayon. Daghang salamat og maayong hapon kaninyong tanan.